Romo ka! May katoy! Apay, amarag ka ha! May katoy! O, nabi ko mga iparparit mo dito. Gripo, gripom, gripom. Aw! Hiya mo kinakusap na hindi kayo nito yan. Ay na nga, dita nga, ubingaw. Apay, nagdigdigos aldawon. Lote! Oh! Napa, nagkukusap na dito kayo makapasikur kayo nga ako agaro dito. Lote! Ano tang ubingaw? Lote, digos ka na eh! Nakasap-sapa pa lang. Padigos man na nagbakutan. Aldawan! Magka-oo mga. Shut na ba? Aldawan! Wala na kami dakon! Atay! Naanapanam? Aldawan nga pa yung nagdigdigos. Nagdigos? Sapa pa lang. Oras pa lang. Padigos man lang. Tisi, basketball man tinububramon ah. Nagdigos ka! Pagdigos na garon! Ni, kaya na pa igaw kumati sa bali yung pagdigdigusam. Kay J.A. kiniantim nga ako ah. Pasensya. Pasensya? Ay, mga sungit nga bakaw. Ganon din, digos na ko. Pangpangin ka. Agad! Dawan ng orasaw. Kasikur ka ah. Partakam! Pagdigos na ko. Ta! Olso na. Bumaligso dita. Dito ka. Mayata na! Ay! Bigsutam! Parwarong pa kay dinadam aming adaranan. Watok ko lang. Sino nagibaon kanya matangag digo? Ni mama ang nagbaon kanya. Tangi mo tagripo yun. Ang magpagtubog. Ay. Pare baga kanyayo. Haan pera barangay dayta. Pangit ka ni. Bigso naman. Jam. Kung tarang pa kay din ane oh. Talaga nga. Bigsuta ka nun baga ni mamang. Ay, makauuma ah. Ante, pangit. Pangit. Excuse me, siya pa kidi pangit ang? Pangit. Papa nun inang mo tawag. Talaga nga. Gudwa-gudwaon kayo, tikwa. Napangpangit ka nga, ubeng. Mamang! Ana! Mamang, alang nakadigos din nakita. Di ba ka din tingnan na pangit din? Ando pa din siya pabumba. Ana! Magbaga na ka, dahil lang ka nung makigrip-gripo na, bibigsot pa lang natin pagbumbumba ka. Ay, haan may maya tayo bubrahin, dagita, nakarkaruban. Iimo da, gripo da. Baga nagpangit ka pa ka no. Ay, haan mo ang kakastan ah. Baga na ka. Magbaga na, sakang pa nagpangit, bumulbulis at pera na madam. Ay! Uy, baga na, madinaman ka mag-gripo aja, patadil na ka nung aja. Ay, kasi sugudang, kutsilong buksit na. Talagang nga, may katoy man nga, pasensya ka, ah? Ay, pasensya! Pasensya, rumor ka dita! Ay, kumani, sumurkahan ka, iskandalo dita! Rumor ka dita! Rumor ka! May katoy! Apay, amarag ka ha! May katoy! O, nabi ko mga iparparit mo dita, gripom, ah? May... O, ana, problema, problema? Ano ti kuam ti bibiyang mo nga makiko ka dita gripom? Ti pinagpataadar mo? Tapos baga kanyang kapira, barangay dayta! Ay, perak dayjay mare, perak dayjay pinaggatang kutub-tubo ang aming nga kwa na dayta. Mong papir-pir dyan dayta, durang 5 nga dulay, awat may titidyo sa patilya na dayta. Magkasisikur ka ah? Hamo nga gimot-imo. Ay, kaswang ka trespassing, oh. Ay, anti trespassing, trespassing, oh. Paano ko mali? Oh, apay sumunod ka dito, balay ko nga awan ti kwa. Sumunod ka, oh. Trespassing tapam, ipulis ka, ipapulis
ta, tagbat takwa. At ko magamit na tayo tagbat at dati kwa dito, gudong. Wal, naku. Wal, awan ti pulis-pulis nga makukwa dita. Hindi pa pulis ka. Sige, kaya di naturtura yun nga makigripo na. Excuse me. Awan. Wal, mare. Baga ko magarod nga kwa. Nagpintas ka. Naglauto ka ni. Paano ko? Awan ti pulis. Bye. Papangit tau gali yo,